Samtang mga langyaw nga gikan sa habagatang bahin sa lalawigan sa Subo nga namatikdan nga may mga simptoma sa coronavirus ang atimanon sa Talisay City District Hospital. Subay kini sa nasabutan nila ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug Dr. Agustin Agos Jr., Chief of Hospital sa Talisay City District Hospital. Sagad sa mga turista nga mobisita sa Subo, musuroy man sa kalungsuran sa habagatang bahin sa lalawigan. Sa bahin sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Talisay, nangita na sila og kapalitan og mga personal protective equipments nga magamit sa mga emergency medical staff kung moresponde og mga tawo nga gitakbuyan sa coronavirus. Hinuon mangita og lain nga mga sakyanan ang mga disaster personnel nga kasakyan sa mga pasyente unya ug dili ang ilang mga ambulansya. Samtang sutaon pa sa mayor kung magamit ba ang calamity fund sa Dakbayan subay sa resolusyon sa konseho nga nagsagop sa pagpaubo sa Junta Provincial sa lalawigan sa State of Preparedness. When I met Dr. Agos, ang giingon ang mga sa South, ana mo agi sa Talisay District Hospital.